Ay, putla kong ulo. Kita kong ulo. Sa ulo lang. Nga ba? Oh, pagdako na si Adam. Agoy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Sim ka ano niyo? Sim ka ano Adam? Ang pancake? Ang ka? Okay. Luto tao, pancake! Nambutan. Sama na, margarine, di ba? Margarin. Margarine. Sama ni? Isa ni Adam? Harina. Tama na. Hinahin lang ha. Oh. Ay, ibutang pa din ito ang kuan. Yung chocolate. Chocolate? Dara. Ay, kalimut na ka? Ha? Kina. Excited na ka? Ay, Uy! Kalimut sa gmaylo. muna yung gusto, diba? Paborito, mani-mani nga pancake. Oo. Okay? Okay, next na hinahinay. Saan ito? Butter ba yun? Ano? Ako na lang ba? Ako naman. Okay. Paspason mo na. Gusto? Ano ako tanawa ko ha? May na ako. Wait lang. Ano sa list? Parang tubig. Parang tubig. Ito na po dahil. Ito na po. Ito mag-buksan mo. Wala na. Ako be. Ano o ano? Ako be. Ako be. Ako. Okay. Mix. Sa man mong lutoon? Okay. Pancake. Okay. Sarap na. Oh. Ano lang oh. Murag champurado no? Mama. Pulado. Uy. Ayo, ilapas. Sayang. Bebe, tarong nga ito lang. Ay, guniti. Ah! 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 Tamis? Dili tamis? Ag... Nami? Yung kabangga sa akong kamot. Ako. Tara nga, mix. Kay lutoon ako na niya para makakaon na ka. Namakataon. Tara nga, mix ha. Ang kurang mo loto. Sakura. Bili man pwede sa bata. Pila edad ni mo, di ba? 4? 4. Oh, so di pa pwede magluto ang 4-year-old oy. Huwag dako na kong samot. Oh, pagdako na si Adam. Agoy. Sakpan. A few moments later. Luto na di ay ka.
Kinsa? Bakit? Ulit. Kinsa? Isa ba? Dili to ako. Ulit. Chakpan ka, oy. Ulit. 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 Si Adam magpitsyan na. Di bang yung maklaro? Klaro ay. Dili ay. Klaro. Ilagay. O diya na. Wala. Sabi. Tsara ako. Tukuan ko ha. Luto ko ha. Ah. Oo. Klaro ko ha. Ay, tabuni. Ako ipakita. Klaro ko? Gusto ka ni? Pancake? Happy ka? Ipakita ko. Nagluto ko sa paborito ni Adam, pancake. Hindi man siya ganahan makaon o mga isda o fried chicken, pancake yung gusto. Ay, putla kong ulo. Kita kong ulo. Sa ulo lang. Nagluto si Adam mo. Tao ko. Tanaw lang ka din na. Tapos, tanaw, ibutang dito, tanaw ni. Oh, diba? Uy. Kuyaway. Kuyaw. Happy ka. Andre. Diba, kamot, magpurog na. Sa ilalim ka na. Kagras. Kita sa kamot ay. Kapoy sa kamot. Bidabi. Hindi please, lasa ni. Maglingkod ko ay. Kung ka mag-video. Si Adam ang videographer nila kan guys. Kaya akong lisod ko magluto pancake. Sa ating pod. Ay, pangdamay dyan. Chabi-chabi. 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 Buwan mo. Chabi. Ate Bea, di ba? Yahay kiloto oh. Kuyaw kayo. Kapit ba yung luto last naman yun? Ha? Kapit? Ay, paglang. Kung bakit ako? Ang ay ko. Putol ang ulo. Putol ang ulo. Ay, dali ka sa'yo. May Yahay kiling ko na ako mag-video ba? Ay, tilaw ka? Tilaw. Tago mo. Yan, lasa ni. Linggo naman daw sa pork piece. Pila daw kang member sa pork piece. Oh, di mo ko meron board. Piece man yung kalinaw. Piece ng 4, duha ka piece. Ah, wala pa di ay. Uta na sa mga classmate. Eh, picture ka. tangan ko, inga sukal. Adam, Hapit. Lah, hapit to. last na. Lah, na! Alam, may anak, oy. Alami. Hindi. Ay, kalami mukha ang chichabi, ani. Si Chabi. Bigudita. Mukha ang chichabi, ani. Chabi. Wow, wala ko kakalado.
Lingkod man ko. Eh. Tindog lang para makita nimo. Di ba kita? Mana ni ron. Makita nimo mama. Ogoy, mana yung video ron. Mana di ay. Wala, manigahit po gani. Wala, bugnaw na. Bugnaw na. Biskis ako, Bin. Wala. Ah, ni. Kenapa dere? Kenapa dere? Nipilit. Pili. Hawa. Kung na may butang. Mantika na. Marami daw sugar. Sugar. Kaon na ako. Sige. Ikaw na. Ayun ko lang man. Ayaw ko dahil likuran. Oh. Wala. Sa budget ito ay. Nabusog ka. Saan mablingit man ka? Iya, warna muta. Lami na. Napay buta. Cheers. Lam. Laway ko. Okay, laway. Mexic na nini. Wala. Mga pizza. Sana mo? Ini ko ron. Minit pa. Kuyupi. Ang sabi na mukha na ko ninit. Si Marco, kaya mukha na mag-ninot. Sige, takunti yan ay. Lagot. Started. Kakay. Ay, wala ka na ako din. Ayun pa. Hindi ka dapat. Yan. Thank you for watching, anak. Arili ko. Sige na. Sige na. Bye-bye.